Maayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininusab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. I'm sure nga excited na sa mo nga makadungog na sa duglayng istorya nga pinada sa ato ang mga subscribers dinhi sa atong YouTube channel. By the way, kung wala pa mo makasubscribe sa atong YouTube channel, giawhag na mo kamo tanan ha. Kauban si Ate Jem sa pag-subscribe sa ato ang channel para mapalambo o mapadugay pa nato ni. Sa mga nangita sa daan nga mga istorya nga wa na makaplagi aning channel, inyo ka na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. Please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga repurpose ng mga videos nga ato ang i-upload. And of course, ang Dear Papa Joe Stories. Nagkadaghan na ang atong mga subscribers, ang uban nagpahipi lang diha. Daghang salamat inyo. Labi na sa itong mga kaigsunan diha nga way pua sa pagsuporta sa tuang channel. Labi na sa ma-upload itong video nga di gid nila makalimtan nga mo comment para sa ilahang mga tambag nga makahupay sad sa mga gibati sa tuwa mga senders sa ilahang mga suwat suliran o about sa ilang kinabuhi o ang pag-appreciate ninyo diha sa inyong mga comment. Daghang kayong salamat labi na sa tuwa mga OFWs and sa tanan natong sumusuporta all over Central Visayas. Maski sa Luzon, daghan na ang nagtan-aw nato. Maski pagani ang mga Tagalog, medyo nakaton-katon na sila og sabot sa mga pinulungan nga binisaya. So ang atong istorya karong adlaw may tungod about sa wrong number. Istorya nga pinadaan ni Mabel diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, ako di ay si Mabel. And just like some of your letter senders, nagdako pud ko sa kalisod sa kinabuhi but I managed to finish my college education. Graduate ko sa kurso nga accountancy ug usa sa ako ang pangandoy nga makapasar ko pagka CPA. Sa gikaingon ko na, lisod ang panginabuhi sa akong mga ginikanan sa Bohol. Mao nga nangita ko pamaagi nga makaproceed sa college bisan og way support sa akong mga ginikanan. Nakakuha kog scholarship gikan sa usa ka lalaki nga doble ang edad nako. Pasensya na sa gigamit na ako nga term nga scholarship. Mao mo gunay joke-joke sa mga edarang lalaki nga nagpa-eskwela og mga batan-on nga mga babae. Si Rico ang akong buot ipasabot nga usa ka negosyante. Minyo pero buwag sa sawa. Namit na ko si Rico niadtong struggling pa ko nga nag-part-time ko sa Jollibee isip usa ka service crew unya nag-eskwela ko sa gabi. Di na ako makaya ang kakapoy mo nga diyang gi-offeran ko ni Rico nga itipon ko niya sa iyang kondo ni sugot na lang pug ko Papa Joe. At first, wa ko'y feelings kang Rico. Pero nagkadugay, na-develop ang akong pagbati nga to niya tungod sa iyang kabuutan unya gitreat ko niya nga baby. Wa magud ko maka-experience ana sa akong pamilya. Kay tungod sa kalisod, wa na sa vocabulary namo ang mag-love-love sa family. Sa akong ninumduman nga nagduha-duha pa ko kung sakto ba ang akong desisyon nga makigtipon niya nga kung tan-awon mura ra siya kaedad sa akong ang papa. Pero ang love kung moturok na di na magtan-aw sa inyong age gap o hitsura sa tao. Para nako ang dako nga porsyento para ma-inlove ang babae sa lalaki kay pinaagi sa gipakitang attitude sa maong lalaki. Dili makamao nga mosinghag si Rico nako. Bisan pa og wa ko'y nahibaw-an sa among pagsugod og tipon kay lagi ignorante ko kay nagikan ko sa probinsya. Ultimo paggamit sa mga appliances, di ko kamao mo operate. Di gani ko kamao mo prito og isda.
Kay sa mua inununan ra gyud ang akong namahuan unya magsugba og buwad. Pero si Rico grabe ka pasensyoso. Bisan pag ang kunon ko nga medyo may pagka-probinsyana ko og batasan, kada bang isugon pod og malitahon bisan og ignorante, dili palupig, pero si Rico padayon sa pagsabot kanako. Gentle kaayo siya nga mutatar nako. Kana nga mga qualities ang nakapasamot og tubo sa akong gugma ngadto niya. Fast forward more than 4 years na mi nga tipo ni Rico. Do nag-dream ko nga unta iya kong pakaslan. Kay mao man gyud na ang ultimate dream. So sa kababay ang makasal sa lalaki nga iyahang gimahal para matawag na gyud siya og legit nga asawa. Pero di mahimo nga magpakasal si Rico kay sa gikaingon ko na. Kasal na siya. Unya wala pa'y divorce sa Pilipinas. Pasensya na Mabel ha nga di ko makapakasal nimo. Ang mabuhat og gyud na ako mao nga higugmaon na gyud ka. Hatagan ti ka sa imong gusto ug tanan nga paginahanglan. Matud pa ni Rico nako. Okay lang uy. Ayol na ako na kay wa man sad nako na damguhan nga may tabo na. Ang akong gusto sa pagkakaroon mao nga makapasar lang ko pagka CPA. Kaduha na mo ni take og board exam unya kaduha pug ko nahagbong kay bisag kung saon ako review sa mga review center di magyud ko makapasar. Usa ka Sabado sa hapon nagluto ko og sinigang sa kusina sa dihang nadungog nako ang tingog sa sakyanan ni Rico nga nisud na sa garahe. Nagdali-dali ko og panarapo sa akong kamot dayon abli sa putahan sa sala pero wa nag-inusara si Rico. Doon na siya kauban nga batanong babae. Sa tanaw ko mga 18 o 19 anyos patingali ang mga babae. Pution, taas og buhok, unya medyo manggiwawon. Mabel, siya si Alia, akong anak nga dalaga. Anak? Di ba puros lalaki man to imong mga anak sa imong asawa? Pangutana ko pa. Anak na ko si Alia sa pagkaulitaw. Before mi nagpakasal sa akong ex-wife, nakaanak ko sa akong unang uyab, mao si Alia ang anak. Tubag pa ni Rico. Mao ba? Dali Alia, sakto nga naluto na ang sinigang. Mukhaon ba kag sinigang? Paborito ni Papa Rico nimo. Musugot ra gani na siya og magsudad pa mi og sinigang baboy. Paborito kay na niya ang tambok. Muna nga naagyud na ni tambok ang tiyan. Joke pa nako para ma-relax si Alia. Kitanaw pa nako murag nang luspad og ikuyawan. Feel at home ha. Duha man ni ang room diri. Ikaw ang mo-occupy sa ka room. Okay ra gyud kaayo nga mopuyo ka diri bisag unsang orasa. Matug ko pa kang Alia. Ako pa siyang giagbayan padung sa kusina para magdungan naming panihapon kaming tulon ni Rico, iyang papa. Salamat kaayo sa imong pagdawat nako tita. Hinay pang sulti ni Alia diri nako. Pasalamat ba oy, anak ko gani Rico. Sugod karon ako na sad ang imong inahan kung naka diri sa kondo. Tubag ko pa. Sugad sa pag-abot ni Alia murag di na matawag og mag-ina. Hinuon mura may igsuon kay dili ra man kay layo ang pagkamaguwang nako niya. Gaan nga akong buot niya kay mahinumdum ko sa kong kagalingon niya tong ignorante pa ko og bago pang abot sa syudad. Manggiuwawon pud kaayo ko. Bisan og gidala na ko ni Rico sa kondo pero mauwaw lang gihapon ko niya. Di ko maglihok-lihok sud sa balay. Akong gitudluan si Alia sa pag-operate sa mga high-tech nga mga gamit ni Rico. Gitudluan po na ko siya luto sa mga paboritong sudan sa iyang papa kay ang kaso og wa ko kay plano na ko mag-review na sad para mo take na pud og exam sa CPA. Kung manlakaw aming tulon ni Rico sa mall, ako siyang shoppingan kay wa man kaayo siya mga gamit. Nalingaw man pug ko nga na ako'y kaubang babae nga ikaistorya og mga girl talk. Kay suot sa katuig, wa ko'y friends, gawas sa akong kinabuhi, nagtuyok lang kang Rico. Medyo siloso siya, mao nga naglikay na lang pug ko. Pagkasunod mga adlaw, nabisi na ko pagtan-aw kay sige na kog lakaw para muadto sa review center. Usa ka hapon niya na pag-abot nako sa kondo hilom kaayo. Kayon saon si Alia raman ang pirmi mahabilin. Ug wa pa man gyud nagsugod ang iyang klase. Samtang si Rico tuwa sa iyang opisina. Diyan nakasunod ako sa kwarto namon ni Rico, ako nadunggan ang mga tingog nga di ko sure gikan mo sa TV lang ba. Nagtuo ko nga si Alia naminaw og music o nananaw og TV. Pero wa ko nahimutang. Mao nga giadto nako ang kwarto ni Alia, unya gipaminaw nako ang sud niini. Ug didto ako nadunggan
ang mga sounds nga wa ko makasabot dayon kung unsa. Nagpasulod ka og laki si Alia? Ingon siya wa siya uyab. So nahuna pa nako, natural raman pud na nga makauyab siya. Ang ako lang anong nagpasulod lalaki sa mong panimay, bisan patuod og anak siya ni Rico. Pero di pagyapon ko mo kumpiyansa pagsulod og laing tao. Pero madugay nakadungog kog tingog nga pamilyar kay nako. Murag tingog ni Rico. Dito na ko nakulbaan pagtaman. Bisan unsaon akong duot akong dunggan, tingog yun ni Rico ang nasa sud sa kwarto ni Alia. Imposible. Amahan og anak sila. Matod ko pa sa akong kagalingon og dito gikulbaan na pug ko. Kaysa kung hinumduman, wa ko'y idea nga naay anak nga babae si Rico. Nikalit siya abot nga gidala si Alia unya gipaila nga iyahang anak. Para di na ko magtagan-tagan, kinahanglan nga may bawaan nako. Bahala na. Giablihan na ko ang pultahan gamit ang akong spare nga key. Pag-abli ko pa sa pultahan, usa ka talan-awon nga ngilad kaayo ang ako nakita kundi nasaksihan nako sa akong mga mata nga parehong hubo silang duha, si Rico ug si Alia. Naglinapaay ang leon ug karnero. Unang reaksyon ako, mao ang pagpasigas ko mga mata kay di ko makatuo sa ilang gibuhat. Ikaduha na kong reaksyon mao nga gidasmagan ako si Alia dayon larot sa iyang buhok pero gikuptan ni Rico ang akong kamot. Mga wa mo'y konsensya, mga baboy mo, mga immoral, amahan og anak magkahamon duha. Unya nagunay ra mo. Naghilak na kog taman samtang sige kog lugnot sa hugot nga pagakus ni Rico nako. Buhi ko immoral, syagit ko pa ngadto niya. Sorry Mabel, pero ang tinuod dili nako anak si Alia, sulti pa niya. Daan palagigig ko, nilugnot ko kusog kayo mao nga nakabuhi ko sa iyang pagkupot dayong hasmag kang Alia kay grabe ang akong kapungot sa maong babae. Baga kag naong, gitarong ti kag tatar pero bitin ka. Syagit pa nako niya, pero nidali na sa dugpugong si Rico nako. Mabel, ayaw lang pasakiti sa Alia kay nagsabak na siya. Matod pa ni Rico. Unsa? Mabdos ning bayhana niya ikaw ang amahan? Nako pa, samtang naghilak unya murag nawad-an ako kusog. Nalupog nako sa sahog samtang padayon gihapon sa paghilak. Silang duha ni Rico ug Alia parehong nagbarog nga nagpaabot og kanus ako mahuman sa ako ang pag-breakdown. Samtang nagluko ko sa sahog nga naghilak, dito na ko na-realize nga pareho pod sa akong pangidaron si Alia. Nitong una ko nga nakitaan ni Rico o gi-offeran ko niya nga makigtipon ko niya. I guess, wa pag ko makaila sa iyang tinuod nga pagkatao, Papa Joe. Abi na kog loyal siya. Abi na kog maayo siyang tao. Abi na kog dili niya mahimo nga pasakitan ko. Pero gibuhat niya. I guess, pareho ra siya sa ubang mga salbahis nga mga lalaki. Wa na ko masayod, unsa na ko kadugayon nga nagluko sa sao. Hangtod nga, hinay-hinay ko nga nitindog samtang namahid sa akong mga luha. Unya nisud ko sa mong kwarto ni Rico, dayon panghipos sa akong gamit. Oras na, para mo palayo na ko, Papa Joe. Una na kong gibalitaan ang akong amiga nga si Rose kabahin sa akong paglaya sa among Pinoyanan ni Rico. Salbahis ti guwa nga, way katagbawan, mga batan-o ng tripping. Ay kabala ka Mabel, doon na rabay gaba nga moabot anak niya. Suko pa nga sulti sa akong amiga Papa Joe. Ang problema nako karon Rose kung asa ko mupuyo. Matod ko pa. Ari lang sa kanako day. Adapon sa tika. Ay kaguol nga wa kay mapuy-an. Sulti pa ni Rose. Og tuod man ni puyo ko og duha ka adlaw silang Rose pero nibalhin kog laing kapuy-an kay gawas nga kinahanglan kog hilom nga space para makatuon kog taman sa akong umaabot nga board exam. Wa pa ko ka-recover sa 6 stages of grief, Papa Joe. Gusto ko nga maginusara para makapatuyang ko sa ako ang pagsenti. Di ko ganahan nga naay makakita nako samtang nagmaoy. Si Rose mismo ang nangita og room for rent nga akong kapuy-an unya siya pod ang nibayan. Bayad na ha for 6 months, matod pa ni Rose. Ha? Di magkakwarta nga gibayad Rose? Pangutan ko pa. Ay da, akong gipangayuan si Rico anyway, siya may sad-an ining tanan. Kulang pa ganin ang bayad siyang pagpasakit nimo. Tubag pa ni Rose. Sa adlaw gabiin ako nga nagpuyo nga naginusara kay duha ka shifting ang akong emotion. One time, mag-self-study ko kay
wa na ko niadto sa review center. Murag wa na ko igong kusog nga mobangon. Gusto na lang ko nga magpriso pirmi sa upat ka suok sa kuang kwarto. Unya ini kahuman ako study, murag dunay kaugalingong utok ang akong emosyon nga mo shift na pud para magmaoy. Naay maghilako nga way hunong-hunong hangtod nga makatug na lang ko og basa kay nga akong naong sa luha. Financial accounting, auditing, taxation, business law, kung mo shift na pud ko og study mode. Mao na pud nay masud sa akong utok, Papa Joe. Wa man sa ko ilang buhaton kay wa pa man nahimugso ang mga true-to-life stories sa YouTube nitong panahon na. In fact, di pa kay uso ang internet niadto. I don't know kung naanay YouTube, basta ang sigurado na ako wala pa'y social media. Telephone lang ang uso niadto. O sa tinod lang, kada mag-ring ang ako ang telephone, mag-expect ko nga si Rico ang nanawag. Ambot ba nga nung naghandom pa man ko ngadto niya? Gusto ko nga makadungog sa iyang tingog pero way laing nakahibaw sa ko ang telephone number. Ang akong landlady o ang akong amiga nga si Rose lang ang tigtawagan sa ako ang landline. Bago namin nahuman og istorya ni Rose kay sige man siya og tawag na ako para kumustaon ko kung buhi pa ba ko. Nabalaka siya nga ako basin og makaunaw-na kuno ko og laslas sa ako ang pulso. Hoy, nibalik na sa kagtawag, ginanti ka nga imposible magpakamatay ko day. Yes, I'm broken but di na ako samutan ng pagpasakit sa mga kagalingon, uy. Diretso ko pang sulti sa telepono sa pagtuong nga nibalik na sa tawag si Rose. Hello? Sorry ha, wrong number. Hinay pang tubag sa pikas linya. Tingog sa lalaki ang akong nadungog, Papa Joe. Wala pa ko makatubag, ibutang na sa pikas linya ang telepono. Nahigda ko, kaya alas 9 na sa gabi niyatong orasa. Muna ka na ang usual time na ko, nating maoy na ko. Kaya makaunon na ako pirmi, niyatong nag-live-in pa mi, si Rico. Basta maabta na ganig alas 9 sa gabi, unya di pa siya mauli sa balay kay magpanik na ko. Labi na og di na ko siya makontak dayon. Mao di ay siguro nga madugay siya uli, kay sila na siguro ni Alia niya itong panahuna, mo nga pirmi siya nga malate pagpauli. Tinghilak naman to nako nga time, hangtod nga makatug ko, unya makamata ko alas 3 kadlawon. Mobangon na pug ko, ug moadto sa akong table para magbuklat sa mga pages nga akong tun-an sa dagkong mga libro. May nalang gani kay na ako'y amiga nga si Rose, tungod niya, wala ako'y problemahon pagbayad sa renta. Paghatag ni Rico og kwarta para sa akong rent, giapilan pa niya og para sa akong allowance. Usapod siguro na sa rason nga maglisod ko nga malimtan si Rico. Kay bisan og buwag na mi, concern gyapon siya nako. Wa ko niya pasagdi sa financial nga aspeto kay kaybaw man siya nga dependent ko niya. Musamot na gyud nga masakitan ko kay mahinumdum ko sa iyang kaayo diri kanako. Iya kong gipa-eskwela sa kurso nga akong gusto. Wa pa si Rico, imposible nga makahuman ko sa ako ang kurso, Papa Joe. Pag-augma sa gabi, mga alas 9, naghigda na ko sa akong katre kay panahon na sabi nga magmaoy. Nisugod na sa kubak ko. Dihang niring ang ako ang telepono. Gitubag na ako ang telepono and as expected, ang akong amiga nga si Rose. Gi-check lang ti ka, oy, kung naginawa pa ba ka. Matod pa niya sa pikas linya, dayong butang sa telepono pagkaibaw niya nga okay ra ko. Pero wadan tig 1 minute, niring na pod ang telepono. Diretso raman ni butang, uy, nakatubag naman ko. Dili lagi ko maghikog, maoy-maoy raning ako Diretso pa na akong tubag nga tukang Rose. Nadungog na ako nga nitubag sa pikas linya pero dili si Rose, kundi tingog sa usa ka lalaki. Glad to hear you nga okay ra ka. Matod pa sa mga lalaki. Ha, kinsa man ni? Pangutana ko pa. Sa tinod lang nalipay ko nga lalaki ang tingog. I was hoping nga si Rico ang nanawag nako pero syempre nakaila ko sa tingog ni Rico. Kato bitaw ning na wrong number gabi Nabalaka ko nimo mura kong di makatuog gabi Gusto ko nga tawagan kag usab pero nagduwa-duwa sab ko kay dili man ta kaila. Ha? Ya ngano mabalaka man kanako di man ka ta kaila. Unsa nabalakan nimo nako? Pangutana ko pa niya. Kay sa tinod lang nakalimot nako unsay akong gitubag niya sa miyaging gabi Papa Joe nga na wrong dial siya diri kanako. Huy, nibalik na sa kagtawag giingnan nga imposibleng magpakamatay kaday. Yes, I'm broken but dili na ko samutan ng pasakit sa akong kagalingon. Mao nay
gitubag nimo nako kagabi. Matud pa sa mga lalaki. Mao din ako nasulti nako de nimo. Kuan man good. Nagtuo ko nga nibalik na sag tawag si Rose nga akong amiga nga sige update nako. Tubag pa ngadto niya. Rose di ang name sa imong amiga. How about you? Ikaw, kisa may pangani mo? Kung okay ra nimo nga mahibaw-an nako. Matud pa sa mga lalaki. Dili na importante akong pangan, pero kung gusto ka, tawagan lang ko og broken girl. Okay, sige broken girl. Tawagan lang sa ko og broken vow. Matud pa niya, dungan sa pagkatawa og hinay. Unsay paborito nimong sudan broken girl? Pangutana pa niya. Akong paboritong sudan kay lumpia. Tubag ko pa, bisan di na ako paborito good. Actually, yun ko paboritong sudan. Kay mukhaon raman ko bisag unsa. Pero araw lang yun nga na ako'y matubag siyang question, nitubay na lang pag ko niya. Sa akong pagtubay niya sa telepono, Papa Joe, maunalay ako na matnunan nga more than 1 hour na mi nagtilibaban. And for the first time niya itong gabi una, wa ko nagmaoy, wa ko nihilak. Instead, nagkatawa ko sa mga corny jokes ni Broken Vow. Pagkaugma sa gabi, at the same time, nanawag na po si Broken Vow na ako. Mas daghan pa may gistoryaan. Una, niya na mao ang first name o iyahang trabaho nga usa ka public service daw. Nagkaon na ka? Pangutana pa ni Broken Vow. Wala pa kay. Unya pa ko mukaon mga 3 a.m. Mata na ko pa daw mag-study. Tubag ko pa. So matug ka nga way sud imuntiyan, di ba na maayo? Well, bisan gustoon na ako nga mukaon, wa man ko'y gana. Wa sab ko'y makaon diri gawa sa pansit kanton. Tubag ko pa. Okay ra maguna, at least nakakaon ka. Sige, magdungan lang tagkaon. Matud pa niya. Kikulbaan ko kay basin og makikita siya nako. Di para ba ko ready nga makig-meet up og laing lalaki. Nahilom lagi ka, Mabel. Nahadlok ka nga makikita ko nimo. Gabi na kay ron uy. Ako ipasabot ba nga magdungan ng tagluto og pansit kanton dahil magdungan tagkaon. O di ba nindot na akong idea? Wag yun ako buhi ang telepono bisan og nanginit na nga akong dunggan og sige misturya ni Broken Vow. Samtang nagluto ko og pansit kanton. Human na ka kay manak ko. Mangaon na ta. Sulti pa niya sa pikas linya. Og tuod man nagdungan mi kaon, Papa Joe. Wa tiyo ang amo nagtunay ni kusi so sa ka-party sa kasing-kasing. Wa tiyo ang nga naka-feel kog maayong ginahawa. Murag nakuha-kuhaan ang kabugat nga akong ginadala sa past days. And then mo na ako nabantayan nga wa na ko hilak-hilak. Human mig istorya ni Broken Vow kay mananghid ko nga matug og pila ka oras dayon mo mata sa kadlawon para mag-study. Usa kay gayon niadto samtang nagtilibaban na sa mi, ako siyang gipangutana kung asa siya nagpuyo. Nisulti siya nako sa lugar nga iyang gipuy-an ug nasyak ko kay duol ra man siya nako. Nadiskubrihan nako nga narami nagpuyo sa usa ka area. Ang maong lugar nga akong gipuy-an kay daghan kayong mga lodgers nga nag-abang. Pagkaugma sa buntag nangabli ko sa akong bintana unya gilantaw sa ubos ang tawo nga naglakaw-lakaw. Unsa ka kung usa ka nila si Broken Vow? Pangutana pa nako sa akong kagulingon. Nakapahiyom ko tungod kay nawirduhan ko sa akong kaugalingon. O few days ago nagtago-tago ko kay di na gani ko ganahan makikitag tao. Pero netong ikayuna, akong gitagsatag sa lantaw mga tao labi na ang mga lalaki sa pamasin nga usa nila mao si Broken Vow. Bisan pa ug wa ko'y ideya sa iyahang itsura. Pagkagabi niya naulpot ko pagkadungog na ko sa ring sa telepono kay sa tinod lang excited na ko nga makadungog sa tingog ni Broken Vow. Hello? Tubag ko pa sa telepono. Pero why ni tubag og hello? Diri ka nako, Papa Joe. Instead, usa ka kanta ang ako nadunggan ug nikanta siya sa kanta nga Broken Vow nga pina Diyos Gruban pa nga style. Sa tinod lang, dili ko pamilyar sa kanta. Mao pa man daw ang pag-release sa maong kanta. Mao pa buya to ang time nga nasakitan ko ug hasta pagpaminaw og mga love songs akong gilikayan. Wa ko makatingog dayon kay feel nako ako ang iyang gipasabot sa lyrics sa maong kanta. Di ko gusto nga makahinumdum sa pag-cheat ni Rico diri nako. Matud ko pa pagkahuman niya kanta. I'm sorry, Mabel, pero dili man na para imong kantaha.
Actually, para ako na, tubag pa niya na yung recite sa some parts sa lyrics nga, I let you go, I let you fly. Why do I keep on asking why? Na-curious lagi ko sa imong kanta, Broken Vow. Unsa din ay tabo sa imong love life sa una? Sulti pod ko, uy, unfair kay kada. Sige na kung sulti sa akong problema nimo. Pero ikaw, nasa day kay pinagdaanan diha, pero wa nimo i-share na ako. Sulti ko pa, ngadto niya. Maybe next time na lang, Mabel. Kay na, taas kayo niya akong istorya. Kinahanglan pabaya ka matuog para makamata ka kadlawon para mag-study. Di man nga, ang goal na to karon kay mahimo kang CPA. Adunay mga tao nga moabot sa imong kinabuhi nga wa nimo damha. Dili ni siya manuktok sa imong pultahan or matagpuan sa kadalanan apan pinaagi sa katingog mao ni nahitabo namo ni Broken Vow, Papa Joe. Nakaila mi pinaagi sa telepono nga nasayop lang pagdial or na wrong number. Ang tingog ni Broken Vow nahimo ng parte sa akong kinabuhi matag gabi. Surprisingly, nikahuman na mo pa nagsultianay sa telepono na bantayan nako sa akong kagulingon nga gaana nga akong pamati. Dali na ko makatug, unya makamatan lang ko sa pukaw sa akong alarm clock para magtuon. Unya, ako na po nabantayan nga dali ra ma-absorb sa akong utok ang ako ang gitunan. Niya itong mga gayuna, di pa ko sure sa akong feelings nga ito kang Broken Vow. Pero usaray ako ang sigurado na siya maoy nakapawa sa sakit nga ako nagian sa relasyon namo ni Rico. Murag nigaan ang akong paminaw, mas nihayag ang akong panglantaw sa future. O tungod niya na-inspired ko nga mag-study pagtaman kay pareho may goal nga makapasar ko sa akong umaabot nga exam. Pagkagabi niya na, wa na ko magpaabot nga siya mao'y manawag. Ako na ang nitawag niya. Himala malagi nga niyo nagpanawag ang accountant. Tubag pa ni Broken Vow. Nagkatawa ko sa iyang gisulti, Papa Joe. Wala pa na sure, kung makapasar bagyog ko. Kung di ko makapasar, mo shift na lang ko laing karir, tubag ko pa, nga to niya. Unsa masadang imo ang giplanuhan nga karir? Pangutana pa niya nako. Nagunaw na ko, og kalit lang nga nigawa sa kumbaba nga, magmadre na lang siguro ko. Nahilom siya kadyot. Unya, ningon nga, kibaw ko nga, komedya ra ka, oy. Pero abi mo, Mabel, dili biya angay gamiton ang word nga na lang. Kay param na sa Ginoo. Dapat, dili na ito ibutang sa pinaka-last ang kana nga bukasyon. Abi kay, wala kay lain paingnan. Abi kay nasakitan ka sa gugma. Magpari o magmadre na lang. Dapat, i-priority ni mo ang Ginoo. Pagkauman niya exulti niya ito, Papa Joe, na nangit siya nga ibutang na niya ang telepono. Kinapa ko na siya importanteng buhaton. Ang akong routine kada adlaw, mao nga matug ko halos tibok adlaw kay murag nagtuma na sa naandan akong body clock. Kasagaran makamata ko alas 4 sa hapon ug diha pa magsugod ang akong adlaw. Sakto nga nakaluto na ko sa akong tiningog nga pagkaon. Mga alas 7 sa gabi siguro to dihay nanuktok sa putahan sa akong kwarto. Usa ra ka tawo nga expect nga mobisita nako, ang akong amiga nga si Rose. Pero pag-abli na ko sa pultahan, napaatras ko balik. Sa sud, o gustong ta ko nga isara pagbalik sa pultahan. Pero kung buhaton ko kana, nagpasabot lang nga affected lang gihapon ko. Giablihan na ako ang pultahan o niya gipasud na ako ang akong guest. Nagunsa man ka diri Rico, uga pa na ako nga pangutanan niya. Gustong ta na ako siya nga insultuhon siya gamay. Pero nakahinumdum ko nga siya nagbayad sa akong gipuyan. Kuan Mabel, Mabel, nabisita lang ko para kumustaon ka. Aron mo wish good luck sa imong board exam. Salamat, pero wan lang unta ka niari. Kaya basta nung may bawaan kang alya nga niari ka sa akong gipuyan, masuko to nimo. Niduol siya nako. Unya, luhay kayog naong. Dayon na nga siya, sorry nako. Pero niring ang telepono o kay bawaan ako nga si Broken Vow ang caller. Psst, matod ko pa. Dayong sinya sa akong tudlo nga gibutang nako akong ngabil para mohilom siya. Nihilom naman po si Rico. Mao nga gitubag dayon nako ang nanawag sa telepono. Hi Mabel, sorry nga dali ra kay ta nagstorya gabi ha. Matod pa ni Broken Vow. Okay ra oy, nagunsa day ka. Ingon ka naka-importante kayong buhaton, tubag ko pa. Nagampo ko sa Ginoo nga makapasar ka sa board exam. Matod pa ni Broken Vow.
Thanks kay thoughtful kay ka ha. Ngadli pagid kayo. Nako pa, dayong lingi kang Rico nga nagsige balik-balik og lakaw sa akong likod. Ako na siyang sinyasan nga mulingkod. Mabel, nakay kauban diha. Pangutana pa ni Broken Vow. At first gusto kong mamakak. Pero what's the point? Makaibawan naman sa siya about naman ni Rico. O, niabot og kalit si Rico. Mugudlak ko na siya nako sa akong board exam. Tubag ko pa. Nahilo mo kadyot sa pikas linya. Unya, mga ginahawa na lang ni Broken Vow ang ako nadunggan. Sige Mabel, abi-abiya sa namang bisita. Manawag lang ko usab unya. Matod pa ni Broken Vow dahil gibutang ang telepono. Paglingin ako kang Rico, iso kay tinanawan nako. Kinsa to? Imong uyab? Kibaw lagi to siya sa atong kagi. Gisulti nimo? Sunod-sunod pa nga pangutanan niya. Hi Rico, wala kay labot kung siya kong buhaton. Buwag na ta. Magkaanak na mo ni Alia, so please, kung anak kayo lang isulti, lakaw na palihog. Kalmado pa na kung sulti niya. 2 days na lang mo na ang akong exam. Kabado na kay ko, pero according pa ni Broken Vow nga, tabangan ko niya ampo sa Ginoo. Gituman ko niya yung gingon nga, dili lang usa ko disturbuon og 2 nights, ug wa siya manawag nako. Pero the day sa akong exam, sayo kay siya nanawag nako. God bless on your exam, Mabel ha? Matod pa niya nako. Sakto kayo to nga makahatag na kong igong kusog o enthusiasm para ma-inspire at the same time ma-relax ang akong utok, Papa Joe. 3 days ang exam o sulod na ng adlaw, uwa ko sa muka ni Broken Vow. Di ko sure kung makapasar ba ko kay based on my past exam, confident man kayo ko ato pero wa mangyapon ko makapasar. Kung ang uban mo take og exam kay managkot sa simbahan before mo take, pero ako lahi. Kay sa last day sa exam, before ko ni pauli sa boarding house, makaagi pa man kog simbahan. Nakahukom ko nga mohapit para magpasalamat sa Ginoo. Almost 5 months ako nagpuyo sa mong lugar o kadagaagi nako dito makita ra nako ang simbahan. Pero wa man lang gyud ko ni suway og sud. Mao pa to ang first time nga nakasud ko sa mong simbahan. Walay misa pero okay ra para makalugar ko og ampo. Nagluhod ko atubangan sa altar. Pasaylo ako Lord nga sige ra kog agi-agi sa imong balay pero wag gyud ko ni sud. Pasaylo ako nga tungod sa akong kasakit sa dughan nga gibuhat ni Rico nako, giapilti ka. Dakong sala akong gibuhat pero nakaibaw jud ka nga you are a God of love. Andam kanunay nga modawat og bisan unsa ka dako sa sala sa imong anak imo gihapong dawaton basta kinasing-kasing lang ang pagduol. Thank you po di ay Lord nga hangtod karon padayon gihapon ko nga nagbarug. Thank you sa mga tawo nga gihimo nimong instrumento sa dali na kong pagbangon. Salamat sa gugma Lord. Human akong ampo ni tindog ko. Gikan sa kong pagluhod unya nakalitan ko kay naman day laing tao sa suod sa simbahan. Nakita kong lalaki nga medyo batanon nga nagsuot og white nga t-shirt. Unya gitak-in ang maong jeans. Sigurado ko nga sa akong kagalingon nga kadto pa ko nakita sa maong lalaki. Pero kikulbaan ko. Grabe ang akong kakulba pagkakita nako niya. Mao nga nipadayon ko gawas unya nilakaw pauli sa akong gipuy-an. Hapit ako maabot sa akong gipuy-an diyang duna ko'y nabantayan nga nagsunod nako. Paglingi pa nako, ako nakitaan ang maulang giyapong lalaki nga ako nakitaan sa simbahan. Nihunong ko ug ako siyang gitutukan dayon ni-smile ko niya. Ako yung mong gisundan? Pangutana pa niya nako. O pangutana pa nako niya. Ni-smile siya dayon ni paduol pagtaman nako. Ako lang i-confirm kay lisod na og mawawan ta. Ikaw si Mabel, di ba? Pangutana pa sa mga lalaki nako og nitando din ko ni katawa og pinugngan. Pamilyar pud lagi nako imong tingog. Murag, sige na og kadungog ana imong tingog ba kada gabi eh. Tubag ko pa ngadto niya. Nagkasinabtanay na dayon mi. Unya nagkinatawanay. Iyon sa mo pagkabawong ako ni. Pangutana nako niya. Nakadungog magukon nimo pag pamalit nimo kandila sa gawas simbahan. Nagduda ko nga kinahanglan paghihapon nga makasure ko pero gisundan lang di ka. Hantod diri Mabel. At last nakita na gyud ta Broken Vow. Medyo awkward pa na kong tubag og dayon katawa. Ayaw na bitaw ko tawgan ng pangana oy. Gabi manggod akong name or Gab for short na lang.
Matod pa niya nako dahil ingon nga, mag-celebrate na. Di na gyud siguro ko makasamo kay human naman imong exam. Ug mao to nga nanakay mi og taxi unya nagpahatod ko sa kamahalon nga restaurant. Mahal man siguro diri. Sulti ko pa nga to niya. Okay ra Mabel, kay special marong adlaw. Duha ka buok ato ang i-celebrate karon. Una, ang advance celebration sa imong pagka-CPA. Unya ikaduha, mao ang akong despedida. Ha? Despedida? Asa di ka mo adto? Mulaga kag laing nasod? Pangutana ko pa nato niya. Dili ko mularga sa laing nasod oy. Mubalik na ko sa seminaryo. Nahuman naman akong pastoral year. Wa di ko makareact kay wa man ko idea unsa ang pastoral year. Gi-explain niya nako ang iyang calling for priesthood. Usa di siya ka seminaryo nga nigawas para siyang pastoral discernment. Dito po niya giangkon nako nga nakatabang kuno kaayo kog dako sa iyang desisyon kung mudayon ba gyud siya pagkapari or dili. Mao di ay nga nag-alias siya sa iyang broken vow. Vow sa iyang pagkapari or unsa ba. Nakinumdum pa ko niyatong nanawag siya nako sa telepono og nidiretso og kanta og broken vow. Sa una-una nga basin og sama nako, confused pod siya sa iyang sitwasyon, Papa Joe. So dili ra day ako ang natabangan sa akong healing kundi siya po di ay sa iyang confusion. But thankfully by God's wisdom, nagiyahan mi sa saktong dalan. Si Gab, para siyang calling og ako sa ako ang pagka-CPA. Yes, sakto mo sa inyong nadungog. After months of waiting, malipayon ako nga nahibaw-an ako nga nakapasar gyud in taon ko sa board exam. Usan ako ka certified public accountant. So, malipayon nga balita. Una na kung gustong paibawon mao si broken vow or si Gab. Pero dili na kana mahimo. Di na ko gusto nga samukon si Gab sa iya ngadto sa Ginoo. By that time, daghan nag-offer na ako sa trabaho. And after pila ka months, nakapili na kong kumpanya nga ako ang sudlan, unya nakatrabaho. Papa Joe, kini akong istorya na itabo pila ka tuig na nilabay. Sa pagkakaroon, usan ako kaminyo og dunay mga anak. Wa na ko'y balita kang Rico. Pero na ko'y balita kang Gab or Father Gabi sa pagkakaroon. Kay usa naman siya kahingpit nga pare. Pero wa pag yung nagkita bisan og kausa sukad siyang pagbalik sa seminaryo. Nagpadako sa akong istorya tungod kay di naman uso ang telepono sa balay karon kay internet naman. Pero sa akong opisina nangyapon ang landline. Unya, magkatawa lang ko. Kay naay mga panahon nga mag-overtime ko ug maabtan pa ko og tungang gabi sa opisina, unya mo kalitlag bagting ang telepono. Sa ako ang tupad. Usahay maigking ko kung doon na say wrong number. Pero initubag na ako ang akong banar di ay ang nanawag kay papulion ako. Mupahiyom na lang ko, Papa Joe, kay makinumdum ko nga dili sa tanang higayon ang sayop nga tao o sayop nga numero kay maghatag na lang yun nato kadautan sa kinabuhi. Kay usahay, gituyo po na nga ang nagpadala na ang Ginoo para himuong instrumento aron mo fill up sa mga empty spaces sa ato ang life. Daghang kayong salamat, Papa Joe, sa pagbasa o ginaot pa nga nalingaw mo sa akong istorya and most of all, nakahatag ko og leksyon sa kinabuhi. Imong magtatampo, Mabel. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko.
Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngunting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.